nisaksita. Kabalo mo unsa, kaniba, manimbawt akong balibuhan ni isulti sa inyo ani. Kaya lagi gusto sa mayor ingon ani ang mahimong sa Digos. Ang proposal dito nga gipakita sa architect, ang gusto ni Mayor Joseph Llagas diri sa Digos nga naatay kaugalingong hospital. Kisa po itong buanga sa Digos karon nga giluod og ospital. Kini good news po ni siya akong isulti sa inyo dito sa kuan si Mayor no sa Avenue 1 Hotel. Iyahang na-meet ang architect nga Salap Green World Architect. Kabalo mo sa plano sa tuang mayor, gusto niya ang Digos City mahimong a city of choice, dwell to do business and ano ba to? Sa busag manguni mo mayor, makalimot na yun ko. Mahimong usa sa pinakalindot niya syudad, niya mahimong hulagway sa tinuod niya syudad. Maunay panlantaw sa atong kasamtangang mayor nga gipaningkamutan niya nga matuman. Anyways, nakita naman nato ang sinugdanan sa tinuod niya dagway sa syudad. Hayag na kaayo. Nay mga suok-suok nga karon pagyutintaw na sugaan. Ako mubarog yun ko nga tinuod na. Kay kanang Kagas Village, Latasa Village, Abante Village, dina sa Tiguman, pila ka dekada na walay suga. Barangay lang nga suga, dulong gayong itnit. Si Mayor Joseph Llagas lang nagbutang og mga suga dinha nagpang-highway nga suga hayag kayo. Wala naging problema sa kangit-ngit dinha, ang problema lang dinha kung daghan black bag. Unya kay gusto lagi himuon sa mayor nga ang City of Digos mahimong usa ka nindot kay nga syudad. Dili siya kontento anang pasuga lang. Kay example lang nakuha ang kanang villages nga lumingon sa Tiguman, nga gipasugaan na niya. Iya pagani ng simintuhon nga naapay kanan. Suok na gud na, sulunon na gud na. Pero kay nga part ta sa Digos City, dapat bisan asang suuka, simentado. Mo na ang mga katawhan din ng naa, makaingon yun na syudad na ni. Karon balik ko na ko kung unsa ang proposal nga gi-present sa Sala Green World Architect katubangan mismo sa mayor para makahibalo mo ani. Ingon ani ni siya, nisaksita. Manimbawt akong balibuhan ni isulti sa inyo ani. Ang gusto ni Mayor Joseph Llagas diri sa Digos nga naatay kaugalingong hospital. Ha? Kung naapag yung dili ganahan ani, siguro makasulti ko ani, mao siguro ni ang time nga walay partiduhay nga musupak ani nga gusto sa mayor nga mahitabo sa Digos. Digos City Hospital maunay gusto ni Mayor Joseph Llagas. Ang gipropose karon sa architect na ay 200 bed capacity nga hospital. Ang gipropose sa architect nga dagway sa atuang hospital, murag katong kang Tony Stark sa Avengers. O porma. O ni Mayor Llagas pa, ano dili man nato ni mahimo? Ubanan sa atong kugi o pag-ampo. Yan o kung dili na itong mahimo. Nahimo gani sa unsa itong nag-viral nga hospital. Sultan Kudarat ba ito? Itong green o color nga murag mansion. Hospital. Oh. Gusto ni Mayor Llagas mga nindot gyud, no? Modern ang style, kompleto ang mga pasilidades. Ana ang gusto niya para sa mga Digosenyos nga naatay kaugalingong hospital. Again, balik ko na ko ni proposal pa man lang to. Siyempre, nag-propose ang architect kay maumanggon ang plano sa LGU Digos na magkaroon tayo ng sariling hospital sa Digos City. Kaya nasabtan kaayo ni Mayor Llagas mga binating tigpaminaw nga ang atong provincial hospital
hospital, cater kini tanan sa Kapitolyo. Bukat kini sa Kapitolyo. Tanan mga galastuson anang ospital, Kapitolyo ang naggastuan na. Gikan sa mga trabahante dinha, doktor, nurses, mga tambal, bayad sa kuryente, tubig, mga pasilidades. Oh. Ang Kapitolyo mo'y nagbayad. Ang mga taga-Digos, tanan, mga magpatambal, hanok tanan din na. Mao bitaw gani si Mayor, kung wala ko masayo, pila na ka-milyon ang na-contribute sa city government para sa atong provincial hospital. Ha? Ang pangutana, sa kanhi Mayor, naa ba sila'y contribution anang atong provincial hospital? Nya tanang taga-Digos, hanok din ha. Diba? Mao na'y pinakadakong pangutana. Naguna-una ba ang kanhi administrasyon sa Digos ana? Unsay ilang natabang sa provincial hospital nga tanang taga-Digos hanok man din ha? Mao na'y butang nga giuna-una ni Mayor Cagas. Kay hanok tanan din ha mga Digosenyos, kay palangga niyang mga Digosenyos, palangga ni Mayor Cagas sa Kapitolyo, pila ka milyon na ang na-counterpart sa city government sa atong ospital. Wala pa'y labot sa katong mga kabtangan. O ang pinakabag-o katong high flow oxygen machine nga nagkantidad og 300,000 kapin. Kaya gipalit sa LGU Digos o gibutang din sa provincial hospital. Dili lang kay dinha kutob natapos ang iyahang panlantaw para sa balay-tambalanan sa mga taga-Digos. Kay gusto yun ni Mayor nga naagyoy sariling hospital ang Digos. That's why nakig-meeting siya sa architect para tanaw na to ang dagway. Gusto ni Mayor pulido pero dili kay mahal. Okay? Oto gi-present nga murang building sa Avengers pero affordable. Dili giningon niya mauna gyud to. Ato lang niya nang ibalita sa inyo ang buhon. Unang kuan pa man lang to meeting nila kung unsay mahimong dagan ani. Okay?